Sa daghang mga pagtulunan nga makuha nato sa atong ebanghelyo o sa atong mga pagbasa, usa niini mao ang kamatuoran nga ang ato ding kinabuhi dili ni exclusive. Unsa man ning atong kinabuhi? Unsa may opposite sa exclusive? Inclusive. Ang kinabuhi nato dili ni para sa ato rang personal consumption, kung dili sa man eh, para sa tanan, apil ang tanan. Sige, lingi mong tupad. Ing na, "Kumusta man ang imong bana?" "Para sa tanan." Ing na niya, og laki gani na, "Kumusta imong asawa?" "Para sa tanan." Kusog kay tanang exclusivity. Ato ba, ato ato mo na do natay mga koral na, atay mga gate nya, natay mga words, "No trespassing, private property." Pero di man amoy kamatuoran sa kinabuhi. Musugot tag sa dili, member gid ta sa publiko og ang publiko mangilabot gyud nato. Ah, testingi lang god. Imong balay, imong koralon kay private property. Nya dili day ka moadto sa laing balay, di day ka moagi sa laing property. Moagi ka, dili? Unyag di sad kanila paagion og ila sa tong koralon nya, moingon sad sila public property. Nya ang tanan mohimo gyud ana nga ako ra gyud ni. Ana ra ta magtuyok-tuyok sa atong lugar, mura tag isda sod sa garapon. Kapait sa kinabuhi. No? Mao na nga kung mosugod na kay tag-ingon nga ako'y magbuot, ako raning ginabuhia, musangko tas pagmahay. Mao na'y gibati ni Job diri sa unang pagbasa. Nagbahay siya siya, "Sus ning kinabuhia, murag tag sundao nga pugson ta paglihok bisag di ta gusto, murag tag ulipon nga di na kita taganahang mulihok. Mupahuway unta ta, di ta papahuwayon. Ganahan unta tang malipay, pugson tang maghilak. Ana, ang kinabuhi ko no pinugos." Ah, tinuod ba? Ngilingi ay mong tupad. Ing na, "Napugos kag simba?" Eh, ing na. "Kinsay nagpugos ni mog simba?" Oy, naayo ba din ana? Pareha ko ninyo din, naman tayo mga usherates diha. Kinsa may magkusmod ang naong? Kanang mamugos og pili og asa siya lingkod. Naunsa man day kinaiya nga nindot? Sama ni Jesus, sama ni San Pablo nga aw ni San Pablo nga gihisgutan sa ikaduhang pagbasa diri sa ebanghelyo. Niingon si Jesus, "Mangadto tas laing mga balangay, di ta magpabilin dinhi bisag ang mga tao nagsigig pangga nako dinhi. Mangadto ta kay mauna ang misyon sa akong pag-anhi, mauna ang tumong nganong nianhi ko, kay ang tanang tao ako gyung sangyawan, ako gyung tagaan sa akong kaluwasan." Si San Pablo sad niingon, "Angayan baya gyud unta nga muhunong nako aning akong buhat? Angayan baya gyud unta nga magpasuhol ko aning akong pagsangyaw? Pero dili ko mo himo ni ana." Ang sa mayang giingon, "Nag-antos ko para sa ebanghelyo og akong gibuhat ang akong kaugalingon nga para sa tanan." Dili siya ulipon, nagpaulipon. Dili siya angayang magantos, miantos. So nindot day na nga kamatuoran nga haron dili ta magantos aning kinabuhia, mo boluntaryo ta sa pag-antos. Aron dili ta pugson og paalagad aning kinabuhia, mo boluntaryo ta sa pag-alagad. Kana bang gitawag bag voluntary service attitude? Ana, lingi ako na imong tupad. Ing na pwede mo volunteer kog panglabas inyo. Ing na ko no. Ing na ba? Ngano man mo mulingi? Di di mo mo voluntaryo og panglaba na inyong bulingon sa inyong silingan. Nga igsoon, unsa may mahimong resulta kon mo voluntaryo ta pagpangalagad? Adunay nindot nga mahitabo sa katilingban, nindot sang mahitabo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kaysa ako nagikaingon, ang katilingban mangilabot nato, kita sad apil sa katilingban. Niadtong niaging pista nato senior nga ditapos kagabi, naatay mga gihimong mga activities. Ni gasto tag mga, wa pa masubay kayo, pero moabot tingali nag mga 2.7 million. Atong giswayan og baligyag slots aron ang dili taga dinhi natong parishioners, mga online parishioners, ug ang taga dinhi nga parishioners kaning nanimba karon, mga territorial parishioners, makaapil sa atong activity kay para ni tanan. Nahurot bag kahalin atong slots? Akong tanawon, wa mahurot. Ang atong gibaligya 25,000 nga Healing Joy of Santo Niño HGSN nya, ang og mahalin ni tanan kay tag 100 man, moabot ra nig 2.5 million. So kung mahalin ning tanan, dili pa igo sa atong nagasto kay niabot mag mga 2.7 sa amo pa lang rough nga kaning initial nga accounting nya. Sabot nakatapar ta ani didto ta ni kuha sa laing pundo. So naapatay natay halin nga 18,930, naapay 6,070 ka slots nga available, wa pa mahurot og kahalin. So ako ning ipadayon og baligya hangtod mahurot ni. Okay ra ninyo ana? Ah, at least na ay lima kabok ni tubag, pero ang uban nagsige lag duko-duko na hunungan na, na ingon kagahapon ra na kutob padayono nangtod karon. Aw, og napugos mo, aw, inyo na ng problema, magantos gyud mo. Pero kung moingon ka, "Ako, Father, mupalit gyud ko ana hangtod kanus ana mahumag kahalin," ah, kamo mo'y malipayon kayo. Pero nindot kaayo ang nahitabo sa atong gibuhat. Hinilakay gud gabi sa kalipay. Hinilakay ay wa mo kapil. Tan-aw lang ya mo sa atong i-upload sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel sa tanan nga mga kuan ba, mga footages sa atong gihimo nga katong motorcade, mga sayaw sa chapel, sinulog dance o katong barangay competitions, naa say mga kanang festival queens nga competition, naa say street dancing, naa pa gyoy showdown. Porting nindota. Mura sad siyag nakatilaw ta ba nga didto ta actual sa basilika, pero kuan tong ato dinhi aning og sa buhok pa usa ra to kalugas kumparar didto, pero nindot eh. Tanawa niya ninyo, may sanang mo tan-aw mo, pero dinhi mo tan-aw sa atong YouTube channel ganing Padriciano Ubod kay adto mos uban, dili kayo nindot kay ilara na i-caption caption ato whole ato yung taas-taason. So ang nahitabo, ang nanambong kagabi eh, murag naa gid sa mga 2,500 tingali katao ang dinhi lang nya. Ang didto sa kalsada, daghan-daghan sa to nga nagtan-aw sa atong street dancing. Kanya ang mga winners mao ni ang sa kuan chapel nga kana ganing base nga competition sa Sinulog katong 8 ka adlaw. Ang overall champion mao ang Kawasan Ono Chapel. sa San Roque nga barangay. Atong pakpakan. Unya, kadto sang atong pagtuyok gahapon, ang dinhi mismo sa San Vicente Barangay kay mao may host, ila sang gi amo sang gi contest contest ang mga purok aron mo decorate diya sa agianan. So ang nahimo sang champion sa decoration sa mga purok mao ang Purok Urban. Di ba? Urban, di ba ba? Salamat kay taga Urban. Nagkahiusa gid sila. Unya, sa atong Festival Queen, nagkaparihas ra ang nidaog og ang atong overall champion sa Sinulog Showdown nga mao ang San Vicente, Barangay San Vicente. Pakpak. Nya atong gi panagaan ni silag mga premyo ang sa chapels, ang ako ambot og basin mura na kog nalimot ang sa chapel. Atong first prize ato kay murag 30,000, nya second 25, third 20, nya consolation 10. Sa purok ato sa tong gitagaag premyo, first prize murag ligagmay ra man to, murag 5, nya 4, nya 3, nya consolation 2,000 ana. Nya ang atong lima ka barangay ato sa tong gitagaag premyo, ang first murag 60,000, nya second 50, nya third 40 ana, no? Mura man mo gaduko-duko. So mao na nya, diin man tag kwarta. Matud pa sa ubang mga ni comment diri sa dinhi ba, nanganhi na misita yung sila, dakuha ning imong event, Father, eh, kato mga judges, mga dekalibre man sa to, gikan man sa to sa mga lain-laing mga lugar nga dagko sad sila mga participation sa atong Sinulog sa Basilica o ubang mga lugar nga competitions. Ingon sila, "Nindot jud kay, Father, bisag first time pa ning inyong interbarangay, mura na sad tag nagtan-aw og naa gyud sa dako nga event." Ana, nganong nahitabo man to? Kay daghan sa atong kaigsuonan ang nibati nga kining akong kwarta, kining akong talent, kining akong presensya, kining akong lawas, ialagad ko ni sa tanan. Para sa tanan nga ning tabang nato dinhi, ang atong mga barangay officials, atong mga chapel officers, atong mga organizations, labi ng PYCC kay sila mo'y main kuan ato, mover, ang atong LGU, ang atong mga kapulisan, mga medics, mga barangay tanods, tanan, kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Atong pakpakan ang tanan atong mga kaigsuonan. Nigasto ta mga 2.7 million. Dako ba ng gastuha o gamay? Gamay ra gyud kaayo ikumparar sa nahitabo nga kanindot. Ang mga presentations las mga barangay, giingon ko kaning gitagaan tog subsidy nga 20,000, naa pa gyud premyo nga ang first 60. So kung ma-first ka, nakadawat ka gikan dinhi nato og 80,000. Pero ang ilang performance ug ang tanan nilang gipanggamit, hasta pang ilang practice kada gabi, eh, di tingali mapaigo ang 500,000 ato, eh. Gamay ra. Ang kahago mo tong paghuman, dili premyo mo apas, unsa man ang akong kasinatian sa paghatag sa akong kaugalingon. Tanan gyud nila nalipay. Nagiuban naghilak sa kalipay, no? Hilingya imong tupad ing na gusto pa kang magsinulog ta next year. Ing na ka. Aw, kun buhi pa. Nya daghan sa kay kasinatian nga gipakita si Santo Niño katong first motorcade, hapit may mahogs pangpang, gitukuran rag tuod nga laya ang sakyanan. Wa mahal lahos og kahog didto sa Campaso. Di ba? Milagro kayo. Mag-uwan, inigsugod sa misa, inigsugod sa motorcade, mawa ang uwan. Inighumas motorcade, balik na sang uwan. Pastilan gining Santo Niño, ha. Gabi ni uwan sad pag kaning ang sa to, abog kay diha, abog kay tanan, sige tagbuobog tubig. Niya ga, ga motor ga foot procession ta, wa gyud mo uwan. Abog na sa kay diha pagsugod presentation, ingon ko din ara ba ta kabuobog tubig kay mura naman ko nag niabog na na diyang ato mga espalto. Nya siging hapak-hapak tiil, hapak naman ila mga mo alibwag mang abog. Ingon ko, "Santo Niño, abog naman kay din ara ba ni mabubuhat to para ba yung mga duha ka presentor ana ni buhabo bitaw." Da nawa laging abog. Nawa ang abog oy. Sige ra sa ginahinay ana hangtod yun nahuman ta ana. Nya pagkahuman ning uwan na diha nang nahuman nagpangaon ang tanan. Daghan kay nangaon, mga 2,500 ka pack meals nato, hurot-hurot gyud. Ah, di ba? Hindi man gyapon mo malipay nga nakapakaon ta ginato. Mga 1,000 sad ka mga pamilya nga pobre atong natagaan og 5 kilo packed rice. Oh, pakpak yapon. Nindot kayo ang feeling niya. Mao na yung mga pakita ni Santo Niño sa iyang dakong gugma o grasya. Pertig yung sadya niya. Ako sa ding special katong atong fireworks, ato tong gi order anang kanang kuan sa nabitang part na sa kompanya sa Dunkin Donuts, kanang Dragon Fireworks, o ang iyang kauban diha na gipakapinan sad, mura man ting ito gidoble kay di man nahapit mohunong og sigig buto. Nako, ngano naman importante kay pagkahibaw nila nga doon na ta dinhi event, ingon din tong tag-iya, si Sir Juni, "Pader, punan ko na." Ah, ana nako, gamay lay ipuno si Roy kay sige naman sa miya nagpalit, okay man kayo inyong pagkuan dito kay daan naman ani mong gitagaag discount sa punan ko na, pader, kakita lang unya ka. So gabi sige may hangad, sakit naman kay kung liog, sige ana ngadto niya, dugay na kayo, dool na ko sa Kapjani, sa Kapjani, "Pader, mohunong pa kanig buto." Nako, nako, ambot lang ka. Nindot kayo. So ato sang pakpakan sila, no? Iampo nato, atong iampo ning mga taong nahigugma sa simbahan, wa nagpagarbo, nahigugma sa simbahan. Nang solicit sa ko sa atong online og litson, labing minus 6 ka buok. Ang ato sang nadawat nga tag 15,000, niabot sa 12 ka tag 15,000. Oh, di ba? Salamat kayo. Pero ang atong napalit nga litson, siyam ra kay di na maapil ang 12. So katong sobra ato na lang sang iapil diri sa atong pundo aning puno-puno aning kuwang panato sa atong kagastuhan. Salamat gyud kay tanan. Ako lang ning gipanghisgutan kay kanindot kung ang kwarta nato, ang atong mga bahandi ug ang talento ihatag para sa katilingban kaysa atong i-exclusive, unya makigubat kita, makigubat mo, gasto tag kwarta para pagpatay sa atong mga isig katawo, gasto tag binilyon para magpinatyanay, pastang luoya, apil pagka krisis ang tibuok kalibutan. Gasto kag pila ka thousands of pesos para lang ikiha nimong imong igsuon tungod lang anang lalis anang utlanan, imbis maghinatagay og agianan, magkinihaay na noon, magsirad-anay na hinuon anang gagmayng agianan. Unya inig kaabot na sa emergency, mga sunog tang tanan, maglisod na tag-agi tungod sa atong kadaw. Kitay galisod-lisod nato, pero maliwatan ni Jesus og ni San Pablo og sa mga santos, mahimo yung nindot ang katilingban, mahimo sang malambuon og malipayon tang tanan.